mo. Ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. O Ginoo, may katarungan ka sa paghukom sa mga tao sumala sa imong gibuhat. Mga kaigsuunan, maayong buntag ka natong tanan, Lunes na usab, ug aniya kita sa atong programang Bidlisiw sa Kabuntagon. Ug buot ko una ang habation ang mga naminaw ni atong tulumanon, labaw sa tanan ang mga FDM, Friends of the Divine Master, nga sa kanunay naminaw ni atong tulumanon. Ug katong buot nga magpaampo, palihog lang tawag o text pala 0949-788-7395. Ani ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer nining atong istasyon DXGN. Magampo kita, o Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, dehe sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga sa kinabuhing tunhay, nga imong gisaad og sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlugi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 46 ngadto sa 50. Ug usa ka pa naglalis, mitumaw tali kanila labot sa kinsay kanila'y labing dako. Apan sa pagkamatikod ni Jesus sa gihunahuna sa ilang mga kasing-kasing, bikuha siya usa ka bata ug gipahiluna niyag tupad kaniya ug miingon kanila. Bisan kinsay mo dawat ining bataa sa akong ngan nagdawat kanako. Ug bisan kinsay nagadawat kanako, nagadawat sa nagpada kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang dako. Si Juan mitubag, Magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilig mga yawa o gidid-ana mo siya, kay dili man siya kuyog kanato. apan si Jesus miingon kaniya. Ayaw siya ninyo didi, kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. It's not at all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads.
sees the rising sun, then you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest. Mga higala, may nungdanon kaayo ang gamit sa atong panghuna-una or mind. Kay samtang ang atong panghuna-una nakapunting sa mga butang sa kalibutan o sa yuta, malisod nga makasabot kita mahitungod sa mga butang nga espirituhanon. Pananglitan lamang ang mga tinunan ni Jesus sa kanunay, naghuna-una nga ang gingharian nga itukod ni Jesus, mao ang gingharian din sa kalibutan. Murag maadunay mga opisyalis, adunay kaabag o uban pa. Paghuna-huna gayud sila kung kinsay mo labaw kanila. Sama sa kinsay mo lingkod haduol sa trono ni Jesus. Dugang paniana, mahitabo dayon ang kompetisyon sa usag-usa. Matud pa sa usa ka biyato nga si Beato Bede, nakaingon gayud nga sa diha nga nakita sa mga tinunan nga kanunay dalhon ang tulo ka tinunan sama kang Pedro, Juan ug Santiago sa espesyal nga mga buhaton ni Jesus. Usa na niini misaka sila sa bukid sa Tabor, unya nahibilin ang kadaghanan. Ang nahibilin siyempre magselos gayud. Naibalo si Jesus kung unsay anaa sa ilang mga kasing-kasing. Busa mikuha siya og bata o gipalingkod sa iyang tuo. Diin mao ang lingkuranan sa kahalangdon. Og misulti sa pag-ingon, ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab niya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Mas may buot ipasabot ni Jesus. Hinamduman nato mga higala nga ang mga tinunan mao ang mga gitawag natong piniling sundalo ni Jesus. Apan kining bata walay luna nga halangdon o hangdon. Unya wa pagayoy posisyon sa katilingban. Ang mga bata dili apil sa pag-ihap kung adunay kalihukan sa katilingban. Sa laing pagkasulti sa ilang panahon, ang mga bata daw walay bili. Busa si Jesus miingon, kung andam ka mong muhatag sa inyong kinabuhi sa pag-alagad, sa pagtabang, sa paghigugma sa katawhan, kinsa sa mga mata sa kalibutan, walay bili, kamo nagaalagad kanako o sa Diyos nga Amahan.
Kung andam ka mong muhalad sa iyong kinabuhi ni adtong daw walay hinungdan ning kalibutan sama ning bata, ug wala ka mo maning kamot sa paghimo sa kaugalingon aron ingnon sa kalibutan nga halangdon, mahimo ka mong mga halangdon o dako sa mga mata sa Dios. Atong tukion pag-ayo kining panghitabo mga kaigsuunan, nahibalo ba kita nga adunay dagha mga motibo alang sa pag-alagad? Alagad lamang tungod kay pananglitan una, maalagad lamang aron nga mabantog o mabantugan, madungganan. Adunay usa ka tawo nga ginganlan og AJ Cronin, naghisgot sa usa ka district nurse nga iyang nakaila samtang siya nagpractice sa iyang pagka-doktor. Sa 20 anyos sa pagserbisyo nga nag-inusara dito sa mga napulo ka kilometro nga distrito halayo kaayo, miingon siya, natingala ako sa iyang pagkamapailubon kining nurse, no? Iyang kakugi og kamaya samtang siya nagserbisyo. Nawala siya kapuya bisan apil na ang gabi kung siya tawgon kung adunay emergency. Ang iyang sweldo gamay ra ikumpara sa iyang trabaho. Usa ka adlaw ni ana iyang giingnan ang nurse nga nganong dili man nimo hangyoon ang management nga patasan ang imong sweldo. Hago ka na kaayo ug gamay ra kaayo ang imong sweldo. Nahibalo ang Diyos o God knows you are worth it. Doktor matud pa sa babae nga nurse, kung nakahibalo ang Diyos nga angayan di ako, gusto na kanako. Mga higala, nag-alagad siya dili alang sa tao kundi alang sa Diyos. Kung mag-alagad kita alang sa Diyos, wala kita mag-alagad aron mahimong dungganan o bantugan. Nahibalo kita nga bisan ang atong labing maayong buhat, halayo sa mga maayong buhat sa Diyos. Busa paningkamutan nato nga kung buot kitang moalagad sa Diyos, ang atong rason o motivation kinahanglang malinis. Alang lamang sa Diyos, ug dili aron mahimong dungganan o bantugan. Ikaduha, aduna kita'y pangandoy nga mahamutang sa taas nga lugar. Kung kita hatagan sa usa ka sangon o posisyon o usa ka opisyo diha sa simbahan pananglitan, ato gayud kining isipon nga usa ka responsibilidad, usa ka sangon. Tungod kay aduna usay kani adto mga tawo nga kun moalagad na gani sa simbahan o aduna nay opisyo, dili na maghuna-una ni adtong ilang gialagaran kundili ang gihuna-una mao ang ilang kaugalingon lamang. Busa man gani, samok nakaayo ang atong panggobyerno karon. Dawalay kalinaw, naglinabayay na lang og lapok sa usag-usa. Kano sa kahakini mahuman? Busa kinahanglan gayud ang pag-ampo. Adunay panghitabo sa ka-English Prime Minister ang gi-congratulate tungod sa iyang pagkatuboy nga Prime Minister. Mitubag siya, dili ko kinahanglan ang inyong congratulations. Ang akong kinahanglan mao ang inyong pag-ampo. Kay ang responsibilidad nga gihatag kanako usa ka pagpangalagad ug dili usa ka opisyo nga hangdon ako. Aduna say pangandoy kanato nga mahimong ilado pagkay nila. Daghan kanato karon buot mga lagad o muhatag kun ang ilang pagserbisyo ug ang ilang pagkamanggihatagon mahibaluan sa tanan o may balita sa media ug pasalamatan siya ug daygon. Dili ba si Jesus mismo miingon nga kun mabuhat ug maayo ang wala mong kamot, ayo pahibalua ang tuo mong kamot. Kung muhatag lang kita ron makaginansya, atong giwagtang ang ganti niini. Susihon nato ang atong kaugalingon. Buot ba kitang mailado sa kanunay? Buot ba kitang maadunay luna sa mata sa katilingban? Buot ba kitang mabantugan o mahimong bantugan? Kung andam kamong muhatag matud pa ni Jesus sa inyong kinabuhi sa pag-alagad, sa pagtabang, sa pagigugma sa katawhan. Kinsa sa mga mata sa kalibutan, walay bili, kamo nagaalagad kanako ug sa Dios Amahan. Kung andam kamong muhalad sa inyong kinabuhi ni adtong daw walay hinungdan ning kalibutan, sama ning bata, ug wala kamong maningkamot sa paghimo sa kaugalingon o pagpaila sa kaugalingon aron ingnon sa kalibutan nga kamo di ay halangdon, mahimo kamong mga halangdon o dako sa mga mata sa Dios. Magampo kita.
Mag-ampo kita sa Dios Amahan, nga naghimog labing dako sa mga tawong mapaobsanon, sa matag pangamuyo kita muingon. Mapaobsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, makaplagan unta nga maluluyon ug mapaobsanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaobsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan sa gobyerno, magpalabuanay unta sa ilang panerbisyo ug dili sa ilang pagkahambugiro. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaobsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Ngang atong tagsa-tagsa kakinabuhi, magpadayag sa atong mapaubsanong pag-alagad sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga nangamatay tungod sa pagbarog sa pagtuo, makaambit na sa himaya sa mga santos didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaobsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Langit nung Amahan, usa lamang ang among kinabuhi, mapuy-an unta namo kini, subay sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ning atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Hinumduman nato pag-usab nga adunay numero nga kung buot ka mo magpaampo diri sa atong programa 09497887-395. Kini ang inyong higala sa kanginan Sister Rica, manamilit na usab ug mobalik sunod nga adlaw. Kauban ko si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer nining atong istasyon DXGN. Maayong buntag ug malipayong adlaw kaninyong tanan. Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.